Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Gabi inaugwa batia og katugon si Wilma. Misantop siya nga huna, ngamusod og trabaho og nahangyoon niya si Victor. Diyang may nabati siyang kasika sa kusina, mo iya nakita si Aling nga nagkaon. Naglain iyang ginawaan og midigwa siya. Kalain ka sa akong gipati. Luod. Daan human na. Ay, nakapangunaw na ko. Haladay, kahibalo na ko, ha? Ha? May manghod na si James Lindon. Mabdus ka? Ha? May manghod na si James Lindon. Mabdus ka, Inday. Mabdus ko. Usa man di ay. Klaro kaayo. Ay, maonay, wa ko basayop no. Wala na ko matikod nimo nga nagmens baya ka, dili ba? Tuod na. Magtulo naman di kabuan. Wa ko makamatikod sa akong lawas. Kaingon ako, gilayagan ako. Klaro na kaayo, day. O siyalan to, magtulo na kabuhan nga wa katungahe. Unang. Ay, malipay anong balita si Sir Victor. May manghod na gayon si James Lindon. Nindot untag babayi na sad na day, no? Bitaw. Gusto sab kog anak nga babae. Ug madayon nang magpa-check up ko. Ay, dili na tingali. Kinahanglan, Inday. Klaro magayod ba? Magtulo na kabuan? Balita dayon si Sir Vic, day? Ay, nagplano pa man unta kong hangyoon si Vic nang uy nga manarbaho ko. Ay, ayaw na lang, day. Og may bautos gibati ni Moron. Dili gyud katugtan nga manarbaho. Para unsa pa manggod nga okay man kaayo ang inyong pagpuyo. May mga pills pa ati manon si Vic nang. Dili ra bagid kamay, dinagko. Mo nga gusto gyud na kong makatabang. Hangyoon ko siya. Aw, ikaw, sultihe. Pero unya na tingali kung ihimugso na sabnimo ka ng ikaduha. Ala, swerte ning bagong bahay ninyo, Inday. Anhi na sa mata po ang manghod ni Linda. May tao. Ipasusi ko na kinsa. Tingalig ang isuon ni Vic. Nang aling! Nang may tao nang! Susiha o na kinsa nang! Lilia o na! Ay, oo, day. Ako ray mahibaw. Diya ka lang. Liun ko una og kinsa. Siguro una ko. Kay basin og ang badlong igsuon ni Sir Victor. Dili na ako ablihan og siya, ne? Nagaling, Oy, ikaw na midool sa gate? oy. Ikaw magudi ay na, sir. Ay, suriso, sir. Kadiyot, ablihan ako. Kadali lang ha. Kuhaon ko ang yawe. Ay, ikaw gudi ay, sir. Sorry, gyud kaayo. Pirmi mo na mo si Radan ang gate. Pausap na gitugon ko. Si Wilma nagaling. Ay, tuas taas, sir. Naibaho na to nga may nagbaser og... Uy! Ay, may good news kang may ibawaan karon, sir. Ha? Good news? Usam na lang. Ay, saka lamang una. Aron may baw ka? Gipahinam siguro mo nang da. Love! Love! Miss you. Miss you too. Dugay-dugay kang nauli ron. Bitaw, pilay ka, dapat lang ako gibiyahian. Love,
Nasi ng aling, uy. Ito na sa kwarto. Ito na sa kwarto na. Si Lindon. Perti ng kiata. Nakigduwa sinang aling niya. Nakatug na. Mukiso na ko niya. Dali. Tanawa. Nahinanok pag-ayo. Ay nalagto ka wa. Mo istar pa magkakagpipila ka adlaw din he. Mahigayon na nga magduwa mo sa imong anak. Dako na din siya, no? Silang may bawa ang panahon, no? Pogi kayo ng akong love of my life ta. Uy, karon nanday ka kamatikod. Uy, Tod, o sa itong gingunin ng aling may good news ko, no? O sa nalap? Tag-ana? Unsa lagi, sultihin na gugo. Sa man kadaog ka si Loto? Namusta ka na? May manghod na si Lindon. Oh! Mo ba? Yes! Pinaka-days ng laps, ha? Mag 3 months na. Taibing din yung pag-ulian ako. Kumpleto hong taray na. I love you. Love you more, Vic. May mong mangyo, love. Unsa man? Giinitan ko pagpaingon din eh. Naguba ang aircon sa mong service. Nya? Unsa may labot sa ihangyo mo? Doon ang tagkaliko. Lugda na ita. Dali lang. Buing yun ka da. Baby, pabuon ta ng uniform niyo, wape. Ako sa'y kuha ni be. Mag-naked ang duha sa banyo. Bastos! Abi, Mga tana pag ito eh. Grabe kay ka. kanilot ng taog. Di alam ko kanunay din eh. Uban sab sa itong manaka. Pero love sab ni mo imong trabaho, di ba? Neto pa nga mihangyo ko nimo nga mangita kag laing trabaho. Wagit ka. Nindot sa tinuod ang mga benefits. Ug pwede sa niya mi nga imong pamilya nga mo bakasyon sa laing nasod. Oo, pahon. Sa maabot ng mga adlaw. Tuod sa itong balita abayin sa badungon ko igsoon. O lagi mao to. Si Papa mo ay nakaingon nga nakatultol si ate din he. Wa mong kalibutan si Papa sa mga panghitabo. Tali ninyong managsuon. Huwag ko pa kasada si Papa. Inosente siya. Di na gyud ka makapasaylo ni ate nimo. Ang dako kay niyang sa ang pagbiya niya siya mga anak mismo. Ikaduha lang ang bayan sa mong ancestral home niya giloon sa bangko. O wa gyud magkabayad. Nauwaw ko pagkakita ko dito. Ug may misugilo ng among silingan. Lain na bitaw ni ate Aida no. O ba'y tarong pangunahuna. Tugod na batanon ko no nga iyang gikirelasyon. Adik man ko no. Ug mo ako pagtuo nga. Apil-apil sa na siya suyop. Hain ka sila ron ang mga bata. Tuwag kang Kuya Regino kidang tanan. Ang upat. Nagkaapan lang sab ni Kuya kay gidasa mga babae niya. Neto pa man kuno na nagpisyo yung bana, mong mibaw siya. Dili igong katarungan ang gibuhat kapag baos. Ang laki, bisig kapila pa magbisyo, huwag mawa niya. Lahi ang babae na, dako kalainan. Gisakitan lang tingali sa ate siyang gibuhat. Dili na hustong rason. Naingon sa bana si Kuya tungkol siya kinaya. Nager magud siya. Grabe makayaw-yaw ni Kuya. Naluoy lang ko sa mga pag-umangkon da. Upat to no? Oo. Tulo ang laki, usa ang babae. Ang kamanghuran. Ang maguwang si Joshua, dako na. Huwag ako tayo bugastos pag pa-eskwela ato niya. Huwag mihatag pag yung kwarta niya balik 10,000 para magagamit ko nun ni Joshua. Yan, nagbinuar na eh. Mao nga nang sige nagpangayong kwarta. Di na lang tang maghiskot niya love uy. Nay, nang ugat imong agtang ay. Nasuko na ka. Mas stress lang ka. Andun ko si mong bukton be.
na ta, love. Kita na ako ko ni mo maayo. Ngano ka? Murag ko ang magdunggan. Matingali mo complete. Mamadilindan na. Complete ko na to, love. Pag nagbukot ka rin habol ko, agad na. Love, uy, kapoy na pa yan. Ako, Love. baby. Isip mo, baby. Okay. Relax lang yun ha, love. Mawit tanaw ni mo ang tubangan yun. Ha? Focus ko lang yung mga mata sa tubangan. Hapit ako magkamao, love. Oo, ang imong mata ayag yung palipat ha sa side mirror. Tanaw sa kapanagsa. Uy. Ha? Kinahin mo kalidlag. Overtake ni mo, labi na ng motor. Magkamaor magyug ka ba? Basta nga di ka maratol. O na ikasugat ni mo, relax lang yun. Magawas na, love, P. At ko sa gawas mag-drive. Ngunya na. Sige lang, mitras niya pa ko, tudloan ti ka. Di ko gusto wala yung tao tutudlo mo pag-drive. Nga naman ko, no? Selos ka? Di ba singon anak? Mas maayo magyud niya ako yung mutudlo ni mo. Wow! Awa! Kamaon ako mohonong. Kamaon ako, love, no? Bitaw. Ugoy, kung magkamaaw ka na, tingalig asa ka maabot og suroy, ha? Kung mo suroy man gani, dad-agyod sinang aling, ingon man ang atong anak, okay? Hangtod si Papa, ikuyog na ko, love. Alin, oy, manaog na ta. Kapoy man sa dining mag-drive, oy. Nang aling? Nang, ang dami mig merienda. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!